si Kapitan. Huwag kayo kaila sa kapitan, nabuang ka diya. Ate ka dito para maubay ka sa kong inyo animal. Dali, dali! Dagan! Lagi kita si kapitan, hindi niya ako militan duway. Naon ko ka dito, ang buang ka. Ano ko pa doon eh. Pati na si kapitan, animal, manigis na po yung nagsumbong. Bantay lang din mo. Tama na. Bay. Chicks bay oh. Pengon dress to ah. Namura magubog bay. Kaya man dimingo na to. Sa man diri. Baboy, tara bay. Minuto na bay. Tara. Ato na diri. Bay, chicks siya, bay. Mura magdili. The chicks bay bay, oh. Awan tutoy, oh. Dako itutoy, oh. Gawas, oh. Nadi tutoy. Sino ba? Chicks, oh, chicks. Chicks ni. Lo. Lo mama sising oh. Pangitang kapitan. Uy, asa mo. Lo, bahala ka dira. Shut up. Hoy, ang mga animal, shut up. Ah, kapitan! Asa man ka? Ha? Asa ka? Bukod ko ni kapitan lagi. Ginukain ka, walid ako sa inom. Wala man jud. Magigo ko kapitan, ikaw na pinag-report siguro Wala ba? oy, Mari, wala ko nag-report Mari. Uy. Pataka ka. Ngano man na luspad na ba orange man na? Nang luspat, sisigdagan. Ah, mauba. Ana din na di ay. Oo. Patugas ako sa inyong balay, dito sa Dili uy ayaw na uy kaligo sa dito ko basi ganan kan yung palitan ko para sa ang Uber. Pila man eh. PMS daki. Sige, bayaran na ako. PMS daki na po ang Oh, bayaran. sige okay ra. Sige. Oh, sige. Patugas ako sa inyong balay. Dili na kaligo na diretso dito para di ka malata. Diretso gito si kapitan sa balay karon Dili mo. na dito na ka kaligo na dito para dili ka malata no. Basta yung sabahan, maligo ko ha. Oh, dili ko Dili magsaba. ako nakita, wala ka nakita sa kuha nga nag-inom ha. Oh, Ano yung dili. report? Oh, dili ko mo report Mari biya tika. Sige na, kaligo na po. na bay. Nanimaho na po kang tuway-tuway. Dili uy ikaw ra. Ikaw na bay. Kap ha. Oh, sige bye. Inabot na mo. Dili ka dito again. Katuglog. Ba na lang ko maligo, ba man ako schedule sa ligo. Sige, asa mga ka? Kaligo? Umuha pa akong schedule sa ligo, nakalimot ko. Ah, nagana na schedule. Ate kay impas mo ko schedulean. Ano din na? Ikan ko ni pagkama. Sakto ng kapitan, mo ka tanduay oh. Okay, not brush. Hindi mo rin kanduwang. Wala dili. Wala Sa ni mga ma. kapitan mo, maligo na ako kasabay Hoy sa pa. mga kapitan mo. Wala ni mo impas ka kaligo dito. Ay, halinin mang gulay kay maligay ko gulay po. Mga tinanong naman kay mga tinanong dira. Ako na lang po online selling kay bumay kusog sa online selling nga. Kaya ang uban nang wala na nag-adto palengke. Mo pa na ilang pete yung adto dito. Oo niya, nanay ni kuan. Online selling na lang wapal. Uno hindi sila makatipid kay dako medyo mahal-mahal ang online selling man pero di na sila mahago. Oo. Saka yung shampoo diya, mga tagamay di kay akong buhok kalkag na kaayo. Gamay na lang dito si. At wala ang rin nato eh, ginoo ko kunin mo. Ilisi na nga pamali ng kulay. Okay, mag-online selling kay mo ti gibalita biya nga makadat. Dako jud na siya mo ko kay. Pila ra man taon ni sa sheet. Gani makadato biya daw. Color. Basta mahalin to ko mga online selling, magsugod naman ko karon kay ginoo dagan dito bayro mo. Dali na pa makadaligo diho ay nagdugo man jud ka na. Balong ka laganahan ko sa bumban. Murag ubay-ubay, murag bahog, giro-giro imuha ba kay dugay mga kanahuman. Kasi katula kong likod. Few minutes later. Ayo. Sama ay. O dali ikaw malay na dito duan tika. Nakay ni bagong negosyo ko sa dira. Mag-online selling ta kay mo unay uso karon makakwarta jud kag taman. Gusto mo imong pang online di ha? Kani ako. Picturean mo siya. Picturean mo. Ano kapuhan ni? Halin kay ni karon picturean ko kani. Mga gamit mo ba nga wa ni gipanggamit kay supply. Kani hidban. Nya. Picturean. Dugay bang kwarta anak eh. Di picturean kani mo na mahalin man gyapon na nya kani. Gusto kay halin ani panty. Sa mga pantihan in tao ng Uy, halinon kay ni tanawa.
Naman ay bangag sa tunga. Mo gani. Siguro na. Mo kay advantage ana no kay pagtirahon ka diretso na o diretso na dira. Gayahay ba ba Di na yung aircon? maghubo. Di na maghubo kay diretso na o. Di nakasuot ang Pag anak. ginang Nakatry ang anak anak. try na ko ani guys. Ano Hindi, tagpilang po na mo online. Dili ayo istorya ang price. Ala, bawal naman. Uy, kinangam dyan mo. Ito ano. Dili istorya ano picturean mo. Picture tapos i-post mo sa kuan ya Pimis Daki. Anaon din nimo. Dito, mas na yun. Ang gulay. Dali ra kay ang gulay. Ang mga pagkaon karon. Unsa mga Dito, kung kay Mari. Oh. Oh, nag-online siya. Iya, mga gulay. Kita po ang mga tao tanan dito. Ikaw dali, wala tao si Max. May malit ano yung online yung kuan. Kasi may kuan na yung online Ay play. di ba halingan maning mga panty dili na din haling karon. Unsa ba kay nag-lockdown na panti-panti pa kang kinahanglan kaon. Ang mga tao di na manghili sa panty. Ang importante makakaon na sila kuan. Gulay. O ganahan ka. Alam mga pagkaon na lang di ako. O ana, may pagkaon mga gulay, Sama mga na mo kuan. kay mga tinanong nga gulay katong na lang mo picture na ko Ano niya. sa pag-kuan niya, bison? Ya Pimis Daki O, dali. niya kasi mga yung panghatag sa imo nga kuan, mga ayuda. Ay tama. O, mga tinapa. O, imo to ipares, di ihurot. Salamat sa yung pag-adto dirihan nakatuon ko sa imuha. O, kana, gikan ko niya sa akong Mario, nang ako gulay. Pila na yung inani dito pila 10 ni. pesos, patarang na maya, 10 pesos o. Di pa ka. Ko bahala. Sa imuha. Sige na, Ay, mahal ha. Basta, sa imuha na kong palit. O sa ikuan lang sa akong Facebook wang ising dito ra nako ikuan ako mga ano item ha. Para di na kasi adto bang ilayo ko ila. O, gani, layo kay akong Mario. Pag siguro, pag siguro na ubo ba ya to. Na, tay, COVID na taan ni. Sige na gulay. Sige, salamat Mari. Eh mo na ning panty oh. Di ko ana. Gamita ba sa imbana? Di ko. Hinay na lang. Di ko, mahal kayo na. Dali ako sa gulay. Komportable na ako na akong gulay. Dagang kayo kong pantig, ikakibon. Sige. Uy, Ising, pwede ka mga kamunggay? Kasi mangayo nga ako man ang negosyo online business ko ning kamunggay tapos mga ingayo lang ka. Ay, Dili pwede mangayo. di ko sure na mo na karon. Dagan bitaw kayo na Ising. Oh, pwede. Mga gamay lang Dili Ising. lagi pwede. Pwede mangutang Ising. Kamunggay tulo ka palak 100. Sa barato. Naunsa man ka na po dire? Ngayon ko kamunggay, tangad. Tanang gulay ni mo, pangayoon na nako. Ay dili na ako ni panghatag sukad karon kay nag-online business ko. Karon sana ka sugod ana Ising. Karon lang dili na pwede na panghatag kay kapoy big tanom ani. O kani okra. Ukra, imong ukra, gagmay pag ana, wa pa na munga. Imuha na nang picture-picturean di ana, baligya na nimo. Ana man jud na pabayaran nimo dano pa namunga para pagbunga na di mailangan na diretso makuha na nimo daad ang bayad. Apil punuan, baligya siguro nimo. Okra 300 ang tulo. Kato, ganan din ang isa. Online business man. Oh, grabe Di lang naman, nimo Ising. ipakita ang price, PM is daki lang ka. Ay, Ising, makuha na po ka na, makulong na po ka na, tungod na yung mga price. Kasi mabuhay, hindi man na siya. Awal ako diri bi. Kaman lang sa akong galayan diri ng ano. O sige, bahala ka na, isumbot ang kapitan. Sino nagsumbong ka kapitan, isumbong dito. Alugbati. 350 ang bugkos. Ay, di na kung presyo na itama kay nakuratang alubat. Ay, PM Alubati, PM is daki. Order. Hello ma'am. Oh, location ma'am. Oh, ang alugbati na mo ma'am. 350 ma'am, ang bugkos. Oo, kay ako pa may mo deliver sa inyong balay ma'am. Oo ma'am, tapos ang tanglad, ang bugkos sa tanglad, tulo ka kuan gusok 100. Oo. Ang kamunggay na mo 350 pod. O sige, ako na idalatanan ma'am ha. Hindi rin na po galay ma'am. Ang galay 500 ang galay ma'am. Dala na gamot kay para ma-enter po tanong pod nimo. Oo. O sige ma'am, ang okra ma'am next month pa ma'am ha kay liawi basis na lang nato to ma'am kay ang okra bulak pa man ma'am, wala pa man namunga. So ili-away basis na lang nato to. Bayarin na lang katunga niya pag abot sa kuan pag namunga na bayaran na nimo hul para amo nang yato dito ma'am. O sige ma'am. 1,000 kapin ta na 1,300 kapin ma'am ha yung bayron nun ma'am. O sige meet up lang ta ma'am. Meet up lang ta. O sige. O magkita lang ta diha ma'am ha. Okay. Bye-bye ma'am. Okay. Ano ba to ni order? Ano kuratan ko sa iyo. Palit man dayon. Patay jud ni Ising ron. Okay, nagpalit ba ako ato gulay, basta mahala. Orderan man kaya nimo. Oh, nag-order ko sa iya ha. Oh, sige. May na to karong taon. Kani, nana to ron. Ayo. Dayon Ising. Ang balay ni Junapi. Oh.
Ito ba ang mamalit ma? Oh, Sa gulay. ako. Be. One three tanan ma'am. Ah, kamahal ba ane? Gamay na kayo, oh. Hindi ka sa kuan. Kap, maayo ka, pinana ka, Kap. Daraw ka, overpricing. Nasaan pa rin nakaising? 1-3 Kap, tanawa ka. Yatag Oh, naman isa ka Yatag naman ako na kap. kaso. Isa ba itong patong? Yatag naman. Imo na na ma'am. Ayaw, Kap. 1-3 niya, Kap. Dalo tayo sa barangay. 1-3 daw. 1-3 ni kayo, Kap. Imo na na ma'am. Imo na na. Wala ko'y kwenta na ma'am. Dalo na tayo sa barangay. Dalo na sa barangay. Kadali lang. Usay ang mga sala. Ikan kayo nagsala, Kap. Tatang na yung kaso. Oh. Imo na. Amin na lang ng gulay, be. Amin ng gulay. Oy, wala ni ba? Ay, isigat na dito, ipapin.